Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon na ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, o Dios nga tunhay ug makagagahom, itugot nga magsaulog unta kami sa mga misteryo sa pagpasakit sa among Ginoo. Sa ingon nga mahimo kami nga angay pagdawat sa imong pasaylo ug kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pamati ka nako o kapuluan, ug patalinghog, kamong katawhan nga atua sa layo. Gipili ako sa Ginoo dito pa sa tiyan sa akong inahan. Iatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamo. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong, o gitaguan ako niya diya sa iyang sudlanag pana. O giingnan ako niya, Israel, sulugon ko ikaw, ug pasidunggan ako tungod kanimo. Apan mingon ako, kawang lamang ang akong kahugo, gigamit ko ang akong kusog, sa wala lamay hinungdan. Apan siya nga ang muhatag kanako hustisya, ug ang muganti kanako. Sa wala pa gani ako matawo, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa nagatibulag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya, o gihatagag ako, mingon ang Ginoo kanako. May mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo, aron pagpatunay sa mga banay ni Israel ug sa pagpahiuli sa nasalin niya. Ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran, aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuokan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Awitan ko ang imong kaluwasan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Kanimo Ginoo naganap ako. Ayaw gayud itugot nga ako kaulawan. Sa imong katarong, luwasa ako ug palingkawasa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako ug tubaga ako. Awitan ko ang imong kaluwasan. Pagpakahimong akong matuod nga dalangpanan, usa ka kuta nga manalipod kanako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman o Ginoo. Ang akong gisaligan o Diyos, gikan sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako sukad sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan. Ikaw ang akong puso. Awitan ko ang imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw, magsangyaw sa imong kaluwasan. Bisan wala ko mahibalo sa ilang gidakon. O Diyos, gitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon. Ug hangtod karon, magasangyaw ako sa imong mga buhat nga katingalahan. Awitan ko ang imong kaluwasan. Verso sa dili pang ebanghelyo. Daygon ang atong hari nga magmatinahuron sa iyang amahan. Kay nagpalansang siya sa krus, ingog maaghop nga kordero. Ang Ginoo manaa kaninyo kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Nasubo si Jesus pag-ayo ug miingon sa way lipod-lipod ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo usa ka ninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kung kinsa kaha ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro misinyas kaniya og miingon. Paguntan sa Jesus kung kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an midip-ig kang Jesus ug nangutana, kinsa man siya Ginoo. Si Jesus mitubag, ituslob ko ang pan sa panaksan ug ihatag ko sa magbudhi kanako. Busa mikuha siya pan ug gituslob niya kini sa panaksan ug gihatag kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote. Sa pagdawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Mingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa niadtong didto sa kan-anan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus kang Judas. Ug sanglit si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta. Pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa pangilin. O kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabos. Gidawat ni Judas ang pan ug midali siya paggula gabi kadto. Sa nakalakaw na si Judas mingon si Jesus,
Karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag, ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kon ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, nanang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao, ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudeyo. Dili kamo makaadto sa akong atuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man moadto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam ka ba gayod pagpakamatay alang kanako? Sultihan ko ikaw, sa dili pa mo tugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Ang Ebanghelyo nga atong gibasa karon, nagpakita ka nato nga kanabang pulong wala gid nay bili kundili ubanan o buhat. Barato ra gyud ng pulong. Ablihon lang nimo ang imong baba, nya mo gawas na ang mga pulong. Apan sa ako nang giingon, kon dili kini ubanan o buhat, wala kini bili. Maura ni og pareho ra ni og kanabang kwartang mini, walay bili. Sa katapusan sa Last Supper, giablihan ni Pedro ang iyang baba ug migawas ang mga pulong. Usa iyang gisulti, andam ako magpakamatay alang kanimo. Yang giingnan si Jesus, andam ako nga magpakamatay alang kanimo. Natong higayuna, pagsulti niya adto, wala siya makaamgo nga ang iyahang mga pulong di ay minira. Later na, pagkahuman na niya, maamguhi nga mini di ay itong iyahang gisulti. Di ba? Dihang gidakop na si Jesus o gitaral na sa hukmanan, niya siya naniid. Dihay nakaila niya nga babae. Giingnan siya, di ba tinunan man ka anang tawhana? Sa dili, oy. Diha na po ilain nga nakaila niya. Dili ba? Sumusunod man ka anang tawhana? Sa dili, wa manggani ko kaila anak. Og
Human niya pagsulti niadto, mitugtugaok ang manok. Yan, nahinumdum siya sa gisulti ni Jesus niya. Sa dili pa mutugtugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Mautong mihilak siya. Mihilak siya. Og nakakat-on siya leksyon. Sakit nga leksyon. Wala dilay bili katong iyahang gisulti. Wala di ay bili katong mga pulong nga iyahang gilitok, kundili kini ubanan o buhat. O tinuoray, Peter learned his lesson. Iyahag yun nga gituman na ang iyahang gipamulong. Iyag yun nga gibuhat na ang iyahang gisulti. O nagpakamatay siya. Sunod kang Kristo. Gilansang pod siya sa krus. Mao kadto si Pedro. Iyahang naamguhan nga ang mga pulong nga muguwa sa atong baba walay bili, mini ingnon ta, kundili kini ubanan o buhat. Just as Peter learned his lessons, kita usab unta makakuha og leksyon niini. Sayon lang, di ba? Sayon lang para nato ang pagsulti. Sayon raman ang pagyamyam, apan andam bata, pagbuhat, pagsunod, tinuray sa ato ang gisulti. Sayon lang ang pagpanaad, apan andam bata sa pagtuman sa ato ang mga saad. Nindot kayo ni nga himo natong punto sa pagpamalandong nining panahon sa Semana Santa. Kahapon sa ako nang giingon, mao kini ang sa kapaagi ang pagtuman sa ato ang gisulti, ang pagtuman sa ato ang mga gipanaad sa Ginoo, mao'y usa ka paagi paghimong santos, pagsantos sa atong kinabuhi. Usa sa mga paagi, paghimong balaan, holy, nining simana. Amen. Mga igsuon, angay nga mag-ampo kita sa tanang panahon. Apan labi na gayod sulod niining balaang panahon. Angay magmatinumanon kita sa pagtukaw uban ni Kristo ug mag-ampo ngadto sa atong amahan ug motuaw kita. Dungga kami, Ginoo. Ngang mga Kristiyano sa tanang dapit, magmatinahuron unta sa pulong sa Dios, sulod nining balaan nga panahon. Mangamuyo kita sa Ginoo. Nga bisan diin ang mga tawo maningkamot unta pagkapot sa kalinaw, aron mahimo kining mga adlawa nga tukmang panahon sa Dios nung panabang ug kaluwasan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dongga kami, Ginoo. Ngang tanan nga nakasala o nangabugnaw, mubalik unta pag-usab ngadto sa Dios sulod nining panahon sa pagpakig-hiuli.
Mangamuyo kita sa Ginoo. Dongga kami, Ginoo. Nga kita mismo makakatununta paginulsol o pagbiya sa sala sa tibok natong mga kasing-kasing. Mangamuyo kita sa Ginoo. Dongga kami, Ginoo. O Ginoo, mubalik unta ang imong katawhan nganha kanimo ug moalagad kanimo sa tibok nilang kasing-kasing. Uban sa pagsalig, nangayo kami sa imong panabang. Matagamtam unta namo karon ang imong kaluoy o gugma dinhi sa among mga kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil tawag ng Diyos, tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamagiyatagan daw. Gihatag kanimo. Ang panggabot sa iyo daw, ginamas kamot sa mga tao, may mo kinangakalanan sa kinabuhi alam. Dahil ikaw, Ginong Diyos, tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamagiyatagon, adawat namo, kini nga mong gihalad kanimo ang bino nga bot sa iyo tao, ginama sa kamot sa mga tao. May mo kini nga ilimnon nga Espiritu man. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, tagda ang mga halad sa imong banay ug sila nga imong gipaambit sa mga gasa nga balaan, makadawat unta sa kinabuhi nga ilang gisaad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila magasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, padala ang imong Espiritu, aron pag santos nining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, ipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon, dawata kini ninyong tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom, o gipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na ang mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostolis ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
sa mga panulay, hinunualuwasa kami sa dahagan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyo tanan. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Pagampo kita. O Dios nga makagagahom tungod sa imong mga sakramento, mabag-o unta ang among mga kusog ug maangko namo ang kinabuhi nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Orasyo Imperata, alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapaungurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19 nga mihasi karon ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug lig-on ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas aron padayon sila nga magalima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas ug una-una kusog sa ilang taha sa pagpangalagad ug panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampusap kami alang sa mga naigo nini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagamuman nila, ihatag ang dayon nga pagpahulay, kanila nga may taliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa karisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag ug pagkamaluluyon sa usag-usa magpalingkawas unta kanamo sa karisdanan karon ug magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak
nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangtugan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santos nginahan sa Dios, nagadagop kami. Ayaw tamayang ang mga pangaliya. Hinunoa, luwasa kami sa mga katalagman, o may mayaw no bulahan nga beren. O mahal nga senyora, kayuhan sa mama sakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Heredia, pagampo nga to kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabay kami sa panggubatan. Panalipli kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon nung siya sa Diyos, kami mapausanong nagampo. O ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Diyos, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, o naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Diyos, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigon si Jesu-Kristo matuod nga Diyos ug matuod nga tao. Daigon si Jesu-Kristo, matod nga Diyos, ug matod nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus, Daigon ang ngalan ni Jesus. daigo ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, Daigon niyang mahaluyamot nga daigo ng kasing-kasing. iyang bililhon o yamot nga dugo. Daigon niyang bililin o yamot nga dugo. Daigon si Jesus diya sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon si Jesus diya sa Santos Yamot nga sakramento sa altar. Daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ng Espiritu Santo ang Parakleto. Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigo ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon niyang Santos ulay buling nga pagkagipanamkon. Daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon niyang mahimayaon nga pagpasaka sa langit. Daigo ng ngalan ni Maria Birhen ug inahan. Daigon ang ngalan ni Maria Berhen ug inahan. Daigo ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon niyang puti yamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos. Daigon ng Diyos diha sa mga anghel o mga santos.